Wa gyoy makatupong kung naa kas bukid pagkanindot na malakayo sa mga panan-awon, nindot kaayo ang view, imong makita ang kabukiran nga nag-display kini sa gugma sa Dios alang sa matag usa kanato. Apan labaw sa tanan, kung naa kas bukid, presko kaayo ang hangin, layo sa syudad nga puno sa polusyon, puno sa daghang problema, kasamok ug uban pa nga mga makabungog sa dalunggan. Pero di akas bukid, ang bugtong niyo madunggan, ang mga huyuhoy sa hangin, ang nindot nga talan-awon, ang nindot nga kinaiyahan, labos tanan imong madunggan ang mga tingog sa kalangkaman nga naghatag kanimo og kahumpayan sa imuhang gihambin nga mga problema. Sunod, kung naa ka sa kabukiran, ayaw kalimot sa pagpasalamat sa grasya ug gugma gihatag sa Dios sa mga nindot kay nga talan-awon nga atong makita kung naa ta dinhing dapita. Lunhaw nga mga kahoy, lunhaw nga mga palibot imong makita kana nagpadayag sa gugma sa Dios alang kanimo kanako. So pilia asa bay nindot puy-an sa syudad ug dinhi sa dapit nga imong makita ang kinaiyahan nga gipakita sa Ginoo, display siyang gugma kanimo ug kanako.